Mga hinigugma diha ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Diri sa atong ebanghelyo karon nga gisangyaw gyud ni Kristo, no? Gawas gyud niya ang iyang gibati, no? Bahin sa mga iyang mga karnero, bahin sa mga mituo kaniya, bahin sa iyang mga tinun-an, bahin sa iyang katawhan, no? Kini gyud nga official gyud ni siya nga proclamation nga ang tanan nga ni dawat nga si Kristo mauwang Mesiyas, giangkon niya nga iyang mga karnero o gihatagan niya og kinabuhing dayon. Ug kita nga mituo nga si Kristo anak sa Dios, si Kristo ang Mesiyas, naa sa amahan ug sa Mesiyas nga si Kristo. Importante ni kaayo ang speech sa usa ka maayong magbalantay, no? Giangkon niya ang iyang katawhan. Inga natakabulahan, no? Inga natakapinili sa Dios. Dili ra gyud na kanang pinili ra, dili giangkon pa jud, no? Na you are my people, you are my sheep, you are my flock. Importante na kayo, no? Nga we remind ourselves kung kinsa ta ug asa ta sa kasing-kasing sa atong Dios. Mga kaigsunan dihan ni Kristo, nahuman na nga atong eleksyon gahapon, no? Na ay mga unexpected results, na ay mga expected results. Ang mga resulta kinahanglan gyud dawaton nato kay maura man gyud ang pagbuot sa mga Filipino. The Filipino people have spoken, no? We have to respect the right of everybody. No vote is better than somebody else's vote. Ang tanang vote parehas, no? Kung say resulta karon panahon na sa simbahan aron mo barog isip usa ka maayong magbalantay sa mga katawhan sa Dios, no? Teaching the people, educating them aron dawaton ng kamatuoran ang resulta sa eleksyon. Kana ang maayong magbalantay. Kana ang mga moves nga gikinahanglan nato buhaton karon, no? So karon kay mingaw-mingaw ng Facebook ba, wanay away-away, wanay hatred, wanay bashing, no? Let us walk now together as a nation. Support sa mga leaders nato. Atong iampong atong mga leaders. Bisan ganin dili imong pinili, dili. We are one in this. Okay. Ang mga ginikanan, unsa may lang katungdanan isip mga maayong magbalantay sa ilang mga anak. Dili unta pasagdan ng mga anak, uy, no? Na mga ginikanan mo ingon nga tigulang na sila, uy, sila na bahala sa ilang kaugalingon. Unsa man na? No? Anak na nimo. Imo ang katungdanan. Ikaw ang maayong magbalantay sa imong anak. Tudloi sila sa dalan sa kamatuoran, sa dalan sa pagtuo. Unsa unang pagkinabuhi isip mga Kristiyanos, isip mga Katoliko. No? Inga na gyud ang application sa Good Shepherd sa atong kinabuhi. We have to look out for each other. Kay usara man ta kakatawhan sa Dios sama sa gisulti ni Kristo. Ang simbahan mahimuntang maayong magbalantay, magdala sa katawhan sa dalan sa kamatuoran sa kinaharian sa Dios. Ang mga ginikanan, ang mga lideres sa katilingban, maayuntang maayong magbalantay sa katilingban ug sa katawhan. Kay sila man ang gipili sa Dios nga molid kanato. Ug kitang tanan, no, tagsa-tagsa kanato, mahimo untang maayong magbalantay sa usag-usa. Because we belong together. Usara nga tong Dios, usara nga tong pagtuo, usara nga tong nasud, no? Usata kakatawhan sa Dios. Let us watch out for one another, help one another, care for one another, and share the life that Jesus gives us. Kay ang iyang gisulti, ang tanan nga mituo kanako, gihatagan nako kinabuhing dayon. Magpabilin untata ng mga maayong karnero sa atong maayong magbalantay nga si Jesu Kristo.